Hinaya po sa signal diri uy. Tanawa ra gud oh. Diyan makaabot og 1 bar. Ma'am. Ma'am, pwede mangutana, ma'am? Diyan kayo oh. Ano mo tubak? Manilang area diri uy. Ma'am, pwede mangutana, ma'am? Ma'am, Oh, tanawa oh, hindi Pwede jud kay mangutana, ma'am? signal ba? ma'am. Ma'am, Hinaya jud sa signal diri ma'am, oh. pwede mangutana, ma'am? Mo na ba ning dala na paingog Bautista Village? 100 pesos kada pangutana. Agay. Negosyante man ning bayana ni. Kung mauna, dali kay ni madato ba? Ma'am, mo na ba ning dala na paingog Bautista Village? Ay tama day no. Mo man day ko. 100 man day kada pangutana. Drama mo. Unsa ganito imong pangutana gani sir? Mo na ba ning dala na paingog Bautista Village? Ay oh sir, mao ni ang Bautista Village. Unahan lang gamay. Ay mao ba? Mm. Ya, kaila ba kas manabalay din, ma'am? Kalasa magkwarta ning bayano eh. Grabe ka negosyante ano eh. Drama mo. Kisa ganito pangutana gani nimo sir? Kaila ba kas manambalay din, ma'am? Ay oh sir, ilado kay na siya diri sa among sitio kay ngano. Maayo kay na siya mo tambal. Mao ba? Mm. Unya, ma'am. Kanang daghan na ba na siya naayo rin nagpatambal? Mahutdan siguro kung pagtubil rin pati na ba yung mahalas gasolina. 100 kada pang utana. Drama mo. Unsa ganito imong pangutana gani sir? Daghan na ba nagnaayo ng manambalay diri? Ay oh sir, di na maihap ang iyang napaayong nagpatambal diri kay tungod siyang kamaayong manambal. Ay, murag tama jud ni day akong giari diri. Murag maayo jud ko ani akong gibati day magpatambal ko. Unya, ma'am, kanang pila may bayro nun dito kung magpatambal ko? Kalasa pag kwarta ni. Wala na lang ni akong kwarta unya. Unsa pa may ako itubil ni pati ba yung mahalas gasolina? Darama mo. Unsa ganito imong pangutana gani sir? Pila ba akong bayranan dito kung magpatambal ko? Ay, wala kay mabayaran sir kay nara nimo kung pila imong ihatag donasyon lang gud sir. Ay, mau ba? Maayo di ay. Ay sige, ato na ko, ma'am. Sige sir. Ay sanay, ma'am, kadali di ay. Last na lang. Kanang unsa may timailahan ako, ma'am, ka inig-abot na ako dito ilahan na ng balay. Ay, itang 100 na po. Drama mo. Unya, ma'am, unsa may timailahan ako, nga ilahan na ng balay ako maduulan. Ilang balay sir? Wala na ilaing nakaplading diha nya. Ang katunga nakaplading, ang katunga wala. Ilahan na na sir. Mau ba? Oh sir. O sige, ma'am, salamat. Ato Sige na ko. sir. Oo na siguro ning balaya ba? Kay hap cladding, ya hap amakan. Nangayo kong ayo, be. Ayo! Sir ato. Oh! Ikaw na, Seth? O na ba ning balay sa manang balay? 100 na ba? Kakalasa magkwarta ning bayana, eh. O, dalaw! O na ba ning balay sa manang balay? Ay oh, mao na ni nakaplading. Nya, ang isa, ang half wala. Mau ba? Nya, asa man ang manambalay ron? Wala na dyan kayo pang tugilan eh. Hindi naman siguro ko kaulian eh. Pero, asa man ang manambalay ron? Ako. Ako ang manambalay. Ikaw rin ang manambalay? Ay,